Oh, bayad na po dugma sa tubig, kuryente o balay, wifi. Nag-abot na. Tapos bayad pa dyan ko kay Boy Takyo. Deadline na ugma. Ay. Hoy, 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 hoy. Asam. Ay. Mga kwarta Hoy, niya. hoy. Bah! Ito nga og galit no, nasyak ka. Sulpot man. Wish for granted na. Ako ang solusyon. Ako ang imuhang solusyon. Magpahiram ka kwarta? Yes. Ura-ura dadayon. Na ako diri dala cash. Daghan kayo. Unsa man, pila mo kinahanglan? 10 mil? 20 mil? Automatic. Di natin ka pabayron. Basta, one night lang ta, ha? Sulo diro eh. Wa mga kailan ni mo. Nya mo tungha kag kalit. Sige na. Ay, nabalibad. Ugma na biyang deadline tanan. Sige ka. Magmahay ka. Mangayo sa kong sign eh. Bahala ka dira. Kadlok ni Magnaong. Ay, ay, ay. Doon sa goy.